Ah. Alright. So, alaga. Morning guys. Ako rin dadaring ulan ba kay bugat. Na may bisita guys. Matuog agamong bisita datos gawas. Wala Kim isang gihatdan og habo og unlan. Ako rin dasunan kay bugat. Lakaw. Ako rin da kay bugat. Sus pastilan si Zadzag kunoy mo da guys. Nahala. Nga na ni sa kapinangga ni Kim ring bisitaha guys. Muna guys, muna bisitang Kim. Isang tagagunlan. Tagaghabo. Hala. Kuwag init ken, tubig. Wow, arang daghanang but guys, di ah. Wow, daghanang malagi ng but Kim. Grabe but pa imo Kim ga. Guys, but. Kaan normal na hubag. Kaan pa kan ako. Kunay ko. Dami. Wow. Ani mari hambulan ni babang anso. Kinaisa ng Kim. Ni polig hubag. Ang katawang Kim guys. Buhat itong ihiday. Hambula babang anso. Nasagdila man aron di kapugnawan. So guys, nagkuanas pa Gabriel. Nga gunot na si Jaglubi kay may amang bikuhon kay mo ari just Mama Mary's bay. Amang unas pa nga di mo atang pa-snackon. Mag-snack mi inja og sa may ngan. Unsa atang ipa-snack nila? Unsa atang ipa-snack? Biko. Inja. Dapat gitugnaw buti ni guys kanang leko-leko man daw. Dis aban nagi kanang wakwak. Hambula di mo mang anso. Namira ba ibukot pero mo lamang anso. Bo day an subi. Muta di muta na. Bono. Di ko no kaalimutan na. Lan sulingguan, bitaw na manghihigay. Mangukod naman ni Bad. Si Papa Gabriel buti nang ihida na. Papa Gabriel buti nang ihi. Agnilabhan sa mga kuya guys sa mga hipos kay wa gad kalibutan na remote taniag dia. Araw pa to. Gabi yun ako ah. Walang kalibutan oy sige maghapog dengdeng guys. Naman ko uban. Ani sa Kim guys kay mo ato ko sa eskwelahan ni kuya. Gail. Big naman ka. Ani lang kahapa ani lang mo ni papahan. Naku na isang tiil guys. Ato sa mis eskwelahan ni kuya Gail guys kami sa ati unika kay mobayad kus. Ilang kuan ni kuya Gail kay makati si kuya Gail. Kani to ganina nga na ako na bayranon o di kuno na silang GC na may group chat sila guys sa grade 7 Rose. So mo to nabasahan nga nalagay bayran sa Boy Scout na siya 400 kapin. So mo sa to ihang unahan guys. So pwede raman sa katumoy unhan 400 kapin na ilang bayranon. So ahang nga tuon karon arong makabayad na ta. Anera sila sa Papa Gabriel guys. Kameras unika mo ngadto. Ada na guys ang gikuha ako ni kuya aron mapirmahan. Sige. Ato na mi dito sa treasurer's office guys to. Sa eskwelahan nila sa kuya. Kabalit-balit pa dyan umi pajong stilan gulong kolor. Ito na midad to guys. Mubayad sa midari. Pero mapirmahan ring izahang yung ablution slip ni Jar. Mapirmahan rin guys dari sa treasurer. Yung papirmahan yung bayad tarun. A few moments later. So na guys, nabayaran na ng mga bayaran na ni kuya. So ning una ra ko 500 guys. So pay jang balance 300 kapin. Okay. Yan na nabayaran. So at least napirmahan na. Wala problema. Idyo na lang mga advisor dani mo ning wa pa ning pirma na. So advisor na naman niya guys, may wa nakapirma. So ipakita na natong resibo kay arong mapirmahan ni niya. Kung maka-test na si kuya. Pasang ihatid. Nguli na sila. Walang hata ni kuya guys. Daraya. Okay na papirmahin na sa imong advisor ya. Wala naman lagi ni mo. Dato sa imong advisor ya ha. Papirmahin na itaguin na resibo. So okay na guys. So guys, nabayaran na namo. Okay na, shout out. Sumato na mi guys kay napamila ko mato pa min kuya Kinkin. Tumi is elementary kinami hatid nga sudan. Mupalit sa tagsudan ni kuya Kinkin day. Dahil mo sudan no. Kala ka, isud sa imong bananan.
Ato na ko Ken. Amang idengan og uli guys kay wa sila klase. Amang silingan. Kuha sa bag ni Ribin. Ang bag ni Ribin kuha. Muli na mi. Uy. Wala akong uli kuya. Wa man sila klase, man na lamang iuban. Morning ma'am. Ayaw mo. May klase ag manghod. Amo na lamang dadun ma'am kay sang maglaro-laro asa ni padung. Mau lagi, ada sami. Nah, guys. Kana hama namang pagkukat ni Kuya Ken sa isang sidan. So mo na lamang dadun ra mong silingan guys, ya. So to na guys, nakabayad na miss amo to ni Kuya Gail and nakahatid na pud mig sudan ni Kuya Ken. So hapit miss merkado karay kay mopalit ko og kinugay paras biko. Ay paras pangaji unja. Ay daghan dari mads. Guys, mangita may darig mga letters para sa birthday ni Kim Kim. So kanina lang may itong piliin. Ang medyang ganahan nga ni. Dama pa isang isuot. Ya pink. Diyan na pa isang number 4. Wait day. Diyan karing ingari day butangan pa ba na to? Yan na guys. Kariray mong kuan na palitan dari. Geta na muna dali guys. Sinigabot Diyan na miss bye guys. Lipay si Kim Kim. Yehe. Diyan na guys. Agwa ni Kim Kim po ho. Nimpalit na midaan. Diyan po ijang kari. Number. Ano na ibutangan? Number 4. Kay 4 naman kapuhon. Palit mi kinugay guys para sa latik. Kay mo ni ikuan sa biko. Papagabi dia. Diyan na ijang kinudkod. Ayan. Palit pag mig itlog guys. Kay nahutda na mig itlog. Ha? Insa? Wow, anong lipayan ni Kim Kim guys. Wow, ganahan ka? Wow. Di upload. Wow. Gamitin na ko ay sila ka ng pilit papel. Wow, hapit na mag-isang birthday ni ka February 2. Pilit laban ng papel nga na. Nagpalit na tag una-una kay madyo na ni kuan ato na laman ng dikit darhi guys, puhon. Pilit na ho. Ano pa tay? Ano pa tay balloon? Pilit na ho dami po. Wow. Okay. Pilit na ho duha. Okay. Pilitan na ho na yan eh. Okay. Okay, baby princess namin. Amang maning little princess, guys. Mang baby Kim Kim. Ako pilit nga ni ma. Kamao ko na sa papilit, guys. Dala ka mag-eat naman ka. Kay, butang na ito ka. Wow, walang tao ni Paja, guys. Grabe, dyan yung kalipay sa bata, uy. Kay, butang nga ito, baby. Aron di makabuling. Ayaw, sana i-open ha. Sana i-open yung mag-decorate ha. Okay? A few moments later. Hi guys, good morning. So karong adlaw guys, mao na ron nagikatulo ka adlaw sa pagtrabaho dari sa among bay, dari division. So ag division guys, murag ag division okay naman ag division guys, napaila naman og halublock. Ila na pag trabaho karon guys sa ikatulo ka adlaw. Ang pag-flooring sa sud sa kwarto. So mado lamang guys, umaigo to atong bunbun. Katarong tanawan ron og masigo pagbunbun. So yan na naman guys, pasiguan na lamang to among bunbun guys. Bahala di pa malukot ng flooringan ng uban. Basta kan mahurot to siya. So diyan guys, naud ko dari og tubig. Kailang gamitan datos pag flooring. Nagsibenek-benek guys ha. Padung ko. Shout out to Ma'am Marilyn. Nagihatag ni Ma'am nga padung. Pag Iliya hatag gigamit. Kaon sa ko dari guys, ang naslay magamit. Magdali ra diri mahuman nila guys, kaning tabang ang maigagaw. Oh, alam niyo na. So guys, tabang sila timingan man nga sila yung mga buhat. So voluntary sila dari tabang. Karon nato silang videohan na turon guys. So salamat sa mga igagaw nga mga bugutan kadto. So pasiguan na guys, pasiguan ra nga pasiguan ag bunbun. Kay wa pa tay order og bunbun. Nasa ko'y paliili ninyo guys diya. Isa ka baboy nga nabili nga katong gabantoy pa 5 kilos pa dedas tangag. Itong pagbaligja lang sa baboy 5 kilos karon ning tubo-tubo na guys mga 10 kilos na butin eh. Fights na ba ni pang birthday Kim Kim? Sana. Dikik, magdaka-daka naman pud siya guys mga 15 kilos na buti pud ni. Awa. Daka na siya guys. Kay wala man siya kailog og tuwa. Daka siya. So puno naghang sinawod pa sila. Alright. Ay, sila nino ko. Naud ko dari guys, na sila mga gamit. Pa sila dadto. Kabibo. May ta salilian sila dari guys. Kabibo ang mga person dari bay. Yes, kay daghan sila ng hakot, daghan sila nagkuan. Guys, ang mga kaigawan nila dari.
Butang lagi namin panimbukan na namin. Kapagabi. May gagawin tanan guys. Mga buutan ka jo. Amo plaster mo piro na. Pusti, nabuhos tayo sila sa pusti guys. Masawag sa kularis ng tubig. Kaya basta ini, puno na. Paday guys. So, buhos na rin sila sa pusti guys. Sa dos division. Kaya sa ganang mga igagaw. Kaya ito abtik ng tabang. Yan na guys. Nabuhusan na ako pusti na rin sa division. Ganda rin pod. Halo-halo na para buhos. So, paday na buhos na guys. Buhusan paday siya. Buhusan na katunga. Das na ngagi. Lagi, igo lagi na. Butang. Butang butang eh. Oh my god, guys. Wala ko tubig. Punuan as lubi butang ino, di ma lukat? Punuan as lubi? Lagi. Gamot sa lubi. Dahil kung anon. Alright. Alright. Kapos. Nagsiyo kalbaan. Oy, tabok ran. Dari pikas? Adara. Alright. Ana. Okay. Kana kay murag ligon. Oh, kana. Hinay. Hinay. Okay. Gunit. Okay, na guys. Adi ay. Bus na guys, bubus. Okay, guys. Buhos na sila si kaduhang kusti. Mas ako. Lili sa ko guys. Ay, luko dangag. Silan. Dangag mandi ay. Lagi. Nge. Wa pa kaning gawas no. Kala ka gawas na kaw. Anak kambuhian kaw. Nagibuhian pa. Aglaki ha maglaki. So guys, kanina lamang bunbunan mo yung pasiguan na to. Kaya wa pa may i-order. Kanina lamang siya guys. Graba. Ay, bunbun. O graba daghan pag graba. May problema graba kaya pa may daghan. Nagkanina lamang bunbun. Maigo pa siguro nila to i-flooring. Kanina lamang pasigo ang flooring guys. Ring bunbun. Kaya pa matay i-order. So, puhuna po guys. Importante nga ma-flooring sa tanan. Katong bunbun nga nabilin. Mo na naman to yung mga ipahurot. Sunod na po. Makatigom na po ta guys. No? Anaragad. Hinay-hinay. Kaya watay pang bigla. Ilan. Okay. Magpa-snack sa tangla guys. Sauran pa pa? Snack. Snack. Depan guys. Snack. Snack sa kay. Tara guys, ang flooring na sugo dari sud. Ang kwarto. Okay. Ano? Muring nga na gid. Ha? Kanang dari, dito sa kanang kusina, abuhan. Umaigo lagi bunbun. Marungan pa pasiguan ang bunbun. Igo baka itong bunbun na. Dito tamansa na to. Oh. Di no. So, di dyan siguro kaigo ang bunbun guys. Di dari maploringan o apil. So, at least naploringan nagduha ka. Bawa, pag maigo lagi dari duha ka kwarto. Maigo butang di. Kani? Mana ni tanang masa? Mana ni? Topay masahon. Igo siguro. Isa kahaluan. Kadto katong bunbun na. Pero dari nila man siguro to taman sa kwarto.
Alright, hapot mas papagrabi o graba. So, batangan graba. Mana sa graba, arong ligun. Ha? Mo lagi manang nganang ko nagraba kay arong daghan pa graba pa no. Yan na guys. Duga na kini mga kaigagawan na rin ng nabang. Okay. Please, yan na guys. Di kayo pa? Alihan mo na. Ah. Ganang palahapad. Pagbantay ha, kinarbay kabilya na sportahan. Ito kumpiyansa ka na kabilya na. Pagkupras bitaw na. Ano yun? Alright. So, na guys. Pilo sana pa kay delikado maka kung anong dago. Saka. Saka. Orang gamay naman rin. So, binta na lang ko. Anak. Okay. Alright. Kanay-kanay? Kakasong pala ha guys. Latara ba na yung Tilinlin? Salamat Tilinlin sa pala. Linlin Enterprises. Okay, so mga order mong mga materialis na ila Tilinlin. Mali ay. Mali ay. Gawas pa. Sina pre, dito ka na. Mana na. Mana na. Ha? Kung na daghan? Yes, so antik kagang may gagaw. To the rescue na nila guys, to the rescue. Shout out sa mga to the rescue kadong mga kaigagawan. Ninong ni Kim Kim. Open. So maploringan na dari guys, patagon pa ni Ron. Igawas na siya. Alright, then na guys, nahuman na uploring ang duha ka kwarto. Okay, kazo, then guys. Okay, so gingan ni guys. Okay, humano flooring. Thank you, Lord. Salamat sa mga nagtrabaho dani ganina, sa mga igagaw nga ran kadyo ka mga supportive kadyo. Nagkadyo ka manggit nabangon ba? Hala na guys. Thank you. Na guys, humano jud flooring do ka kwarto. Thank you, Lord. So dari, wa pa dari guys. So ning kalit dagum guys na. Mabaga dagum. Nagkanding dari tungko na bi. Maglaki. Maglaki. So at least guys, humana na dari flooring kwarto og dari sa sala nato. So ato na laman dato guys, abuhan mo iwa pa. Sumuli na ko guys kay grabing kuha na kaso dari dagom arang baga ah. Baga kaso dagom dari sa mga ah. Bunag ko kalit. Bangan. Yan, salamat dai kaso. Daghan kadtong salamat sa mga igagaw kaning tabang dadto. Pag flooring, salamat kaso. Huy, ginuko. Aso ko padangan-dagan na king slides ako kin. Thank you so much. Isang udaan nga may nagdadato. Salamat ka do. Grabe guys, sarag kasiga ka do kuwan. Bunda ka kuwan na rin, dara. Sarag kasiga ka do. Kasiga ka do kuwan. Ilhan mo naman kasiga do to. Or kasiga do kagasan na. Tugag tubig. Uy! Naligo naman ka, kuya!